Unsaon na to pag-insert og image sa text. So atong unang buhaton kay atong i-open ang Word. So i-open nato sa Word, i-set sa nato kung unsa nga bond paper ang ato ang ganahan. If ganahan mog A4, i-set na ninyo daan ang iyang page layout. Yung margin, if ganahan mog narrow, then orientation, ganahan mog portrait, pahigda or pa baro. Ighuman ani kay inyo ni siyang save. Save as ninyo. Then ang kanisiyang save as type inyong ilistan og Word 97 2003 template. So i-save ninyo ni siya. Okay. Okay. I-save ninyo, inyo hato siyang i-open kung asa ninyo i-save. So mao ni siya ako ang save. So Word 93 2003 ang iyahang template. So iguman ani kay anhi mo sa insert. I-click ninyo ang word art, then pili ra mo unsay design or layout ang forma sa inyong words nga inyong isuwat. So for example kani akong isuwat kay today is Wednesday. So I will put here Wednesday. Okay, and then you click okay. Okay, mo ni siya. So, mo ni siya ang iyahang resulta. So, daghan-daghan ni siya. Pwede ra mo change pud sa iyahang design or iyahang format. Okay, pwede ba mo ganahan mo ingaron o pinatakilid. So, iguman ani niya, kani siya, anhi mo diri sa shape fill anhi mo din ni. So daghan ni siya color din ni. Pwede mo anhi diba mo change siya. Napoy mga pattern. Circle, straight, diagonal ng mga shapes. So if ganahan mo lain nga image yung ibutang, so you will go to picture, you will click picture, and then choose mo sa yung gallery kung unsay naa din ha. For example kani, so kani ako charan! So mao ni siya so on pag-insert of image sa text. That's all. Thank you.